Attorney Rufil Fernandez Panyo, straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo bus nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Miyerkules og pizza 18 na buwan mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maisgutanan karong butaga mga higala. Outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Uy, ato ba ang ato na yung countdown? 12 kaadlaw na lang sa dili pa manaog sa Kapitolyo, sa dili pa ang June 30. Unya 12 kaadlaw na lang sad alang mahigala sa kinabuhi sa 19th Congress. O gadon na kini mga implications mahigala sa atong isgutanan labot sa impeachment. Straight to the point. Arita mahigala ang Governor Gwen. Kay bisan og 12 kaadlaw na lang porbida bantayanan gihapon. Mo nga nag-countdown gyud ta mga higala kay porbida. Karon na pod na pod mga higalay gihimo mahigalang mando si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa Provincial Treasurer nga magtakda og trust fund aron masiguro nga madayon ang iya mga flagship programs. Apil na nga gusto niya dili maundang mabudgetan daan ang suroy-suroy sa Sugbo. Bida po ni Gwen, oy. Good morning na ba Gov Gwen, bida. Ang Senate mga higala o ang House nag-adjournment sinidi na. Ano sa ato indaykin tong adjournment sinidi sa Congress o sa House, June 11, no? Moto, ang kwan? June 13. Pero si Gwen mahigala to Hinay-hinay nagpanghipos diha Gov Gwen. Porbida kana pa mangyapong mga imong pag hilabot din na in town. Ihatag na ngadto sa sunod nga gobernador. Wa na may trust ang mga tao nimo, ang imong mga amo. Wa naman gibalhin naman ang trust ngadto mga higala sa bag-ong napili nga gobernador. Straight to the point. So hinahinay na lang diha, no? Chill-chill ka na lang unta din ha. Kay og nigabot karon wa pa ka manghipos. Nya nigabot sa pizza 30 unsa man na? Di para ba na madag usa ka hakutan sa kuan, lipat bahay ng imong mga butang. Karon ni mando mahigala na napoy laing kamanduan ngadto sa Provincial Treasurer, Provincial Treasurer gimanduan nga magbutang og trust fund mahigala ining iyang mga proyekto kunuhay. Straight to the point. Atong pagtagad butaga sa panuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Lahi point. na mag-priority ang sunod nga gobernador. Og mabita hinungdan nga mo gibutuhan sa mga tao. Sa iyang lisod-lisuron gyud ang pamunuan mahigalang gobernador elect Pambari 4. Kay siya man mahigala mo mangita pagpamaagi mahigala unsaon niya nga magapos ang mga kamot ni Baricuatro. Straight to the point. Unsaon man ang mga tao nakaangay man sa iya nga unahon gud ang health. Imo yung ipauna ng imong suri-suroy. Apil na mahigala nga gusto niya nga mabutangan og budget daan mga kaigalaan na ay trust fund ang iya mga higalang Pasigarbo sa Sugbo. Kana naman Pasigarbo Sugbo mo na usa na kapildi ni mo dito sa Karkar. Kana lang sa atong hisgutan aron Pasigarbo, Sugbog, Suri-Suri, Sugbo og uban pa.
Katanig pagtagad lubuntaga mga kaigalaan sa uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. ang priority ni Pam Baricuatro mao gyud ang health sa katawhan. Ang mga hospitals sa Sugbo nga dunay doktor, duna mga higalay tambal. Nya duna na mahigalay grupo karon sa mga medical practitioners, doctors for Pam nga andam og tagana mahigalang mutabang sa iyang administrasyon. Straight to the point. Mutabang gani ni mahigalang mga civilians, mutabang gani ni mahigalang mga tao, ikaw na maglisod-lisod hinuon ka din ha. Karon butaga tagan-tanig pagtagad sa panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na ang kampo usab gihapon ni Governor-elect Pam Baricuatro formal nang niluso sa ila mahigalang tubag ngadto kumilik nga ibasura ang election protest nga giduso ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the Sa mga point. plano ining Gwen, wa para ba manghipos ni Ronday? Pakanaugon sa ombudsman ngatong 2013 di manaog, ngatong 2018 di manaog. Dito sa House. Unya karon 2025 di manaog. Karon ang katawhan na gyud nagpanaog nimo ha. Sa dihang gipakanaog siya sa ombudsman iyang gipasinginlan si Martires nga kini ni ang dunay kasuko niya si Martires kay nagtudlo kuno si Duterte. Anya karon, unsa man nimo ron, ang katawhan na may napapahawa nimo, imong pasanginlan ng mga tao na puno sa may pasangil nimo, naglisod sa pamasangil sa mga tao, mga higala, ang iyang gipasanginlan ng mga makina. Ang automated counting machine magipasangilan ni Gwen. Kung saan man na, sumupasangil ka na, imong gi-question ang credibility kumilik sa paghandle adtong maong eleksyon. Unya ang heads kumilik kay Garcia Rabay apelido. Si attorney George Garcia maoy labaos kumilik. So Garcia versus Garcia ning kalakiha. Tablara nag-niingon ka nga ikaw gyud Garcia, daot na daot ni ha. Kay doon ako no yung mga buto niyan dito ko no nasaag sa buto ni Pam Baricuatro. Sa unsa ni mahuna-hunaan ni Gwen mahilag kisa iyang kapasinginlan. Unang ayaw mo kay paduol niya napita kay basig malingian mo na kamoy mo pasinginlan apel na ng uban niyang mga pasmangil niya. Natali pagtagad lubutaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga higala ang naunsa bas Congressman Tibis nga gidama dayto sa ospital. Matud pa mga kaigalaan nga gidakay nasakitan sa tiyan og tinuod manggaling sakit sa tiyan da atong tagaan og gakuan kay gayunan nga matambalan. Need siya kuno matud pa og major surgery. Mo ba? O ba kanay mahigala gakuan kay kung panagtag madarag panyawan narman ta. Kay mura man mga kaigalaan nga og mura man gud og way sakit-sakit. Unya ni adto mahigala sa gawas sa nasod, no? Og unya ni kuan pa dito sa gawas sa nasod. Unya sa diha mahigalang dito ni kumbati pa siya mga kaigalaan dito sa mga legal nga mga aspito dito mahigala sa Timor. Timor-Leste din, no? Dito pa mga higala wa pa man masakit ang tiyan. Karon nga ni ana gyud nadakpanag na priso na gyud, ni sakit naman. Ona nga lahi og reaction po ng asawa in town mahigalang Royal Digamo labot ani. Nagatanig pagtagad sab karubutaga sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. kauluhan mga kaigalaan dunay 22 ka mga Filipino officials na tanggong sa Israel tungod sa nagpadayong tensyon na tali sa Iran ug Israel. Straight to the point. Samtang dunay 109 ka mga overseas Philippine workers nga gusto na mo pauli sa Pilipinas sa kabalaka nga mapiktuhan sa pagbawas-bawas og airstrike sa Israel ug Iran. Straight to the point. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ni pahibaw usab nga dunay piso nga uminto sa plitihan alang sa jeepney og posibleng ipatuman sunod semana subay sa subsob nga pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Mauni ang epekto nining gira karon mahigala sa Iran og Israel. Numero 1,
problema ta sa itong mga OFW sa Iran o Israel o mga silingan nga mga lugar, gumikan kay mamauli sila mga higala. Kay puting kuyawa man dinagko man ilang gubat dito mga sukitig paminaw. Mga guba man ang mga buildings, mga kagilaan kay mga missiles man ang ilang gipanggamit. Straight to the point. Mga airstrikes mga higala. Unya, simba ko uroy, mo na nga ang mga OFWs nato dito sa Israel ni nanawagan na nga magpa-repatriate na sila. So mamauli, kisa man ang gasto, gobyerno, mutabang yun ang gobyerno, mga bagong bayani yun na sila. So tabangan sa gobyerno mo ni dakong problema ron. Dapay Iran, dapay mga silingan nga mga lugar. Kaya limang ka naglupad sa missiles may galagikan sa Iran padong sa Israel o pagbaw sa Israel padong sa Iran. Pila ko na ka mga nasod pang maagian nindikin. Yung mga hug ng tipaka diha. Di mo na nga ang mga OFWs po sa mga silingan nga mga lugar mangnikay-sikay pod. Now, mao ni dakong problema. Ikaduha, ang presyo mahigala sa gasolina, krudo, nga mo taas. Mao ni ang dakong problema nga tubangon sa nasod, no? Nga angay tutukan mga kaigalaan sa nasod. Unya, ang mga doon na mahigalay laig agenda kay man hala, sige lang po si Sara, may gusto yun nila mahigalang ipa-impeach. Bahala nagmagira ng Iran o Israel basi si Sara yung ilang gustong girahon. Atong padayon ng paghisgot sa mahigala kining impeachment. Unsa may mahitabo sa 20th Congress? Kay 12 ka adlaw naman lang, wa na. Wa na kinabuhi ang 19th Congress. Wala na. So sa 20th Congress, ang pangutana na doon na ba jurisdiction or ba? Ato ning padayon ng paghisgot mahigala kay lain man mga kaigala ang mga nanggawas nga mga opinion, pero ang akong agianan di ako tunga ni Agi na kining nga particular nga punto nata sa tunga ni Agi nga pikas ug pikas may gala dunay mga ligon nga mga argumento, dunay mga legal basis. Akong dugangan og discuss karon kay aron nga masayod ang katawhan, pero ready lang pud mo o manage your expectation. Katong gusto nga dunay impeachment yun na murag gakutob-kutob ninyo dughan kay ganahan na gyud mo ma-impeach si Sara. I-manage lang gamay po yung expectation kay basin niya nag-voting o di makakuha og 13 votes. Kadto pong mga gusto, di po gusto nga ma-impeach si Sara, doon na po may basis sa legal. Pero i-manage po ninyo expectation kay basin niya makakuha dahil 13 votes. Depende man sa presyo sa Malacanang. So, kini guban pang mga iskutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number